Para imo ni Mayor, sa Lodo kay minimo. Yeah. This is Weppe. This is Rodnets. Boom! Woo! Aha, aha. Mayor, ahong dyan. Ahong dyan, Mayor. Salamat sa pagtabang, salamat sa kaayo. Wala jud nimo talik di ang mga tawo. Daghag na tabangan ug daghanag na tuman kay ikaw ray maduulan sa mga katawhan. Palambua pa jud ang lapu-lapu kay ikaw ray gisaligan sa mga tawo. Padayon na lang na ang imong plano kay mura kag anghel sa mata sa mga tawo. Ayaw usba ang imuhang batasan kay ikaw ra jud amo ang masandigan. Dili malimtan ang imuhang kaayo. Mayor ahong dyan, ikaw ra jud amo number one. Mayor ahong dyan, mayor ahong dyan, ikaw ra jud amo ang number one. Mayor ahong dyan, ayaw baguha ang imuhang batasan kay ikaw ra masandigan. Aming mayor ahong dyan, mabuting tao yan, madaling malapitan sa mga nangilangan. Mayor ahong dyan, maraming natulungan, patuloy lumalaban para sa kahirapan. Salamat Mayor sa imuhang kaayo, saludo kaayo nimo ang mga tawo. Wala sila nasayop sa pagpili kay ikaw ang Mayor nga pinaka the best. Dili lang the best, basta grabe ka the best. Ikaw rajud ang mayor nga pinaka the best. Mura kag anghel nga gihatag sa Ginoo para mo tabang sa mga tawo. Salamat.